sa may opinion po ni buwan ng dalana nga sige wag mo nagliko-liko. Nagbuot na po kanila, pre. May naghatag ka ng kwarta. May ikaw naghago na naghimo ana, di ba? Igo na kaniagi dia. Di gyud. Kung gi-street na dako kay na save nga kwarta. Pareha ng dalana oh. Ana dito. Kalitrag kawala. Ano man ning dalana nga? Ana kalitrag kawala. Mura man pug katong uyab nako sa una kalitrag kawala. Street. Tanawa ra gud nang dalana pre oh. Kanang dalana pre. Kung gilangtod na giana na dito pre, gilangtod na dito pre paana. Wala kayo masave na kwarta, daghan kay masave. Kung gilangtod na dito, giana pa man diri oh. Dito layo pa kay after dito oh. Kung gilangtod na diri pre. Oh, pre. Kung gilangtod na giana og street. Di na pwede. Perting layo ang pag ba? Bago kauyon aning dalana ni. Oh? Kilagtod ay na pre. Hinoon tao ra man tawa matay kuan kay pampunta ka eskwela o unsay kuan ani pre. Tama man pud sila siguro kita guroy mali pre. Kita kabuot nila pre. Kasagdan na to sila eh. Kasi kita mali. Nandalana na. So, signing off.